mga opisyalis sa itong barangay, mga opisyalis sa itong kapilya, kitang tanan, mga taga-patrosinyo o kasigbit ng mga kabarangayan, kinsa mi agwanta sa katugnaw sa kadlawon o sa kangit-ngit usab sa sayong kabuntagon, mianhi kita aron pagtuman sa itong debosyon, tradisyonal nga debosyon ining siyam kaadlaw nga misa di Gallo or misa di Aguinaldo. Kaninyong tanan, good morning. Advance Merry Christmas natong tanan. Daigo na to ang Dios nga gipaabot pataglaing Disyembre sa atong kinabuhi. Salamat kay daghan kayo nanimba, no? Bisag usahay gakatulinja ning atong schedule, no? Gahapon alas 3 man siguro mo unya. Karon alas 3:15. Unya napoy usahay alas 4:30. Basig na adlaw aning alas 12 sa udto na ning tungod ni sa mga schedule usab sa mga pari, no, kay gi-attach man nato ning patrosinyo sa schedule sa balilihan unya tulo man mi ka pari unya di man po parihag schedule ang mga pari. Mao nga salamat sa inyong pagsabot o pagpailog nga ngayon ani ato mga schedule. Ang importante nga makamisa ta og sayo nga kaadlawon. Naanad mo po mo sa unang sadyo magmisa kay espresala sa una sa Paris Place Banyusawang alas 3 man siguro po to iyang misa. Karong Domingo ha mga igsuon, ni anak kita sa gitawag o Gaudete Sunday. Kabantay mo, gidaigan na nato na ikatulo ka kandila nga lahig color, purple candle, lahig color kaysa tulo ka mga violet. Unya itong kurtina pod, no? Purple pod. Unya ang stula po sa mga pari, ang suob po sa mga pari, ingani pod, parihag kolor. No? Kaya gitawag ka na karon og Sunday of Rejoicing. Domingo sa pagmaya. Bisan ang mga pagbasa, nagpahinumdom nato sa gitawag og kamahinungdanon sa pagmalipayon. Kabantay mo sa tima, gibasa ni Ate Inday, malipayong pagpaabot. Malipayon. Una sa first reading usab, ingon din magmalipayon ako pag-ayo tungod sa nahimo sa Ginoo. Unya, ang salmo pod nga, nindot kayong pagkakanta ni Rinalyn atong salmista, ingon po din ang akong kalag nalipay. Matang kanunay, malipayon. Una sa ikaduhang pagbasa po, ingon po si San Pablo, pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, o pagpasalamat kamo, bisan unsay mudangat kaninyo. Parihas tanan, gituhog ang mga readings ron. Pagmalipayon. Nga naman, Gaudete Sunday. Nagmalipayon ba mo sa inyong kinabuhi ron? Kamong daghag utang, mga daghag utang pagpista, nagmalipayon ba mo sa inyong kinabuhi? Sige, ingna na inyong tapat. My life is your life. Ingna. My joy is your joy. My utang is your utang. Human ang imong kalipay. Ingon na bag Santo Papa, ingon si Pope Francis sa iyang usa sa mga pamahayag na dito sa Roma, ingon siya, ang kakuwang kuno sa kalipay, mao'y usa sa problema nato mga Kristohanon. Na ako no'y sakit nga usahay, di ta makaalinggat nga naa na nato, ingon si Santo Papa, kini gitawag og the disease of the funeral phase. Unsa kuno ning the disease of the funeral phase, kanang kada adlaw sa atong kinabuhi mura kuno tagnaong og minatay nga padong ilunod sa lubnganan. Iyan ang ginganlan og the disease of the funeral phase. Tang yung mga tapad ana, mura ba nagnaog minatay nga padong na ilubong. Usa kuno na kakalamidad, ingon si Pope Francis.
Kung ang bagyo kalamidad, kung ang linog kalamidad, kung ang baha kalamidad, usa kuno sa mga kalamidad usab sa tawo, kanang tawo nga mura tan-awon og minatay nga padong ilubong kada adlaw. O mao nga importante di ay mao nang sa mga pagbasa karon giingnan kita pagmalipayon. Kay kung tibuok kinabuhi, wa jo ka magkakita og kalipay, wa ka makapakita kadanag o kasanag sa imong naong. Og tibuok kinabuhi mo ra kag naog minatay nga bag-ong gibalsamar nan kalamidad kuno na disaster sa in English pa matod sa Santo Papa. Ngano man importante rin nato mga Kristohanon kanang gitawag og pagmalipayon. Unya kanara bang tinuod nga mga kalipay, di na makita sa atong physical nga dagway lamang. Nay mga tao nga malipayon, taphaw nga kalipay. Gangiit kanunay ang naong, sadya kanunay og aping, pero sa ilawom sa kahiladman sa ilang kasing-kasing naghilak. Napoy mga tao nga sagbot og naong unya magkanunay gikasimangot, gipaningot, manamurag hingkang atong wait, pero sa ilawom sa ilang kinabuhi na ang tinuod nga mga kalipayon. Makita man na nato sa mga pobre. Tanawa na ubang mga makililimos ang tagbilaran, mas malipayon pa nato nga gadrive og sakyanan nga sinaw. Ang tagaan bitaw nimo piso, ngiit ng mga batang pangag unya. Nalipay na sila piso. Kita dito malipay nga binandol usahay atong kwarta anang atong kabinet. Ngano man ang tinuod nga mga kalipayon matod pa ni San Pablo karon naa diha sa Ginoo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Piskay na second reading ron. Yan sa pag malipayon mo bisag unsay mahitabo. Adyo lang po, katawag ka na ikaw ra usa kay kahuna-huna po ta kuhag duldo, durol anak kay ilugpit ana itong bagtak. Kanago pong ngisi nga naa sa sakto nga kanang pinahiluna. Mao na ibuti pasabot karon. Ang kalipay nga kanang kalipay nga naa mahisandig diha sa pagkaamgo nato nga wata pasagdi sa Dios. Amen. Kamo mga minjo na rin na. Inigduog ninyo magabi sa inyohang bana, malipay ba mo? Ha? Malipay mo or murag mo branahot inyong kinabuhi, mong iob kalit. Kinahanglang malipay mo, kay maunay pagmalipayon uban sa Ginoo. Kung mawad-an na gani mo kalipay, mga minjo, tanaw dyan mo dito sa inyong wedding ring. Kaya pagpahinumdom na unsa mo kamalipayon, pagsuot na ng maong wedding ring. Ang uban pang wedding ring, giprinda mo, kikibayad o tuisyon. Munang samot, di na ka malipay. Kaya maong mo na, no, o bagong minyo, na mo engagement ring. Nang uya pa bitaw nga padung nakaslon, na engagement ring. Pagkaminyo, of course, inikasal magsulob kag wedding ring, isulob kining sing-sing, timaan sa kung pagigugmag pag-unong kanimo. Mga po, ato sa 15 katuig sa marriage, madugangan man na. Nailaing sing-sing nga idugang, kanang gitawag og suffering. Suffering. Mag-antos na ka. Mao nga na ay suffering idugang. Naging mga pag-antos nato kay di man na makalipay og ang mga pag-antos makapabulit nato mo nang badugangan na po kaglaing singsing kanang gitawag og tiriring. Matiriring na makakanaban mabuang na kalibog na kag saybuhaton sa imong kinabuhi. Pero luyo ni ining tanan naa ang tawag sa pagkamalipayon. Unya kining kalipay nga gitanya kanato sa Ginoo, gawas nga kini magasukad sa kasing-kasing. Ang ikaduhang kinaiyan ni mong kalipay nga gitanyag sa Ginoo nato, wa ni mabangan sa mga butang. Wa man problema sa mga batanon nining modernong panahon. Kay taphaw ang ilang kalipay nga
na ilang gipangita. Tama mga bata ron, mga batanon. Di man sila malipay o mukujog sila nato, mga tiguang. Kita sa una mo adjaw man tano, hilak-hilak tadi pakujog sawang, magtindak-tindak, ilak mag-ija kay mukujog. Karon bali ng mga batanon, muhila kinupakujogo na to. Kawatay mo dagan ron sa kalibutan. Bali. Ako sa una mo adjaw mo ko sa una gnaitikujog sa karon muungos na mga batanon pakujogo na to. Nga naman, di na po makaduwa og email, di na maka-cellphone, di na maka-luling hayaw. Kay ang kalipay, tuan na divert sa gitawag og technology. Sa una, kalipay nato ang makighalubilo sa mga silingan. Naay mamatay, naay kaslo, naay magbunjag. Sa una, ganigamay pa mi, kusog makumuka og karning iro sa una. Kay og nay bunjag sa una kay iro maihawon. Iro bitaw sa una. Karon naman ang bag-o na yung naay rabies, yung motorok na itong alimpo, nay buhok nga kulong. Diyan mo man sa una, bunjag sa amo, iro dod. Unsa butangag black beans, kinalamian ang dapi-dapi anang iro. Di mo pumailhan og iro. Wala mo pong kanding. Kana bitaw ang gangisi ng iro sa kanang bitaw sa iro nga gisabaw, luura ka. Kapaibog ng iro anang naitango bitaw ni nang nagibutangan o kanang nay sayute. Kaon mo na sa una. Karon luod na pod kay gidili naman pod. Pero mga bata sa una naa kanunay ang community consciousness. It was a joy kaniadto nga magadua-dua ta uban sa to mga silingan. Karon napabaday bata magduwa anang nataran og buwanon. Diyan mo na. Muna di na takaila ito mga silingan. Mga batanon ron, di gani kaila kisa ilang igagaw, igtagsa. Muna di na po, mga men. Muna mo amin mo kung kaila ni mo. Di na kaila sa ilang mga pagumangkon sa pag-agawan. Di na kaila. Nga naman, dyan mo naman ang community life. Kaya musugot man ang bata ron, musugot man ang mga batanon, nara sa kwarto nga aircon, gahayad na isa ka 1.5 nga litrong coke, o na parisag junk foods, na malipay na siya, gahayad tibok adlaw gaduwa og cellphone. Nawha ang consciousness of being community. Sa una, usa ka dakong kalipay nga makaduwa ka uban sa imong mga silingan. Bisag ka kaduwanghot imong naong. Lahi ang degree of joy karon, sense of happiness sa mga batanon, itandi sa kanhiayng panahon. Ang kanhiayng panahon, nagpahinumdom nato, ang tinuod nga mga kalipay, naa sa mga tao, pagpakiguban nimo sa mga tao, ugwa sa mga butang. Just imagine that, kay hinumdom ko sa gamay pa mi, magkuntis kami akong manghod, magdamig takob og pipsi, diyan ito'y pipsing 8 on sa una, tulong may kisot kay awahi pa man si Father Nilo. Kuntis kung may kisay daghag kuto. Unya litkanay mi o kanang nay usaw to sa nang litkaning aning kay ang among kuto na ining panigsik ibutang na mo og takob sa kanang pipse. Niya malipay may kanang kuto magasungag kay sa una naghamit og kuto kay sa moy shampoo, sa moy conditioner. Niya inig-idrok bitaw nga magpiti-piti ng kuto. Na kinsay kinadaghan ng kuto mo ay makadaog. Kana kuto ko nga gikan sa imong buhok. Unya katong pilde tabangag litik. Malipay na ka. Kanang mga kalipayon, wa mo kumayog manghaon tag kuto. Ang buot nang ipasabot, ang mga kalipay nga tinuod naa ni ana mga butang nga dunay kalambigitan sa atong pagpakig-uban. Mo bitaw karon daghang maghihikog dili lang dinhi sa Philippines kundi sa gawas kay ang kalibutan karon nagpromote og individualistic life. Nga aho ra ning kinabuhi wa kay labot. Ang imong kinabuhi imo, ang ahong kinabuhi aho. Ug unsay mahitabo sa akong kinabuhi wa kay labot. Ug unsay mahitabo sa imong kinabuhi wa pug koy labot. Kitawag na sa in English og individualism. Kamu mga ginikanan, kay kamu kinaaman mo'y anak, ako jamuman, kami jamuman may anak, kamong mga ginikanan, tudluin na isang mga anak, nga ang ilab itong kalipay, wa sa cellphone, wa sa mga gadget, wa sa mga mahalon nga butang, kundili kanang naa sa pag-aambo nga we are part of a community.
Kay kanang mga kalipaya, mo ni kalipay nga mutunhay. Daghang kalipay karon nga taphaw. Daghang mga kalipay karon nga mabaw. Daghang mga kalipay karon nga di mulungtad og dugay. Ang tinuod nga mga kalipay, kanang kalipay nga naa kita uban sa Ginoo. Mao nay buti pasabot o Gaudete Sunday. Rejoice in the Lord. Hatagan nato ang Dios sa masipang pakpak kay siya naghatag nato sa tinuod nga mga kalipay.